Mao ni akong pangutana, Pastor. Mao ni akong tubag. Sa Exodus 33 verse 5:23. Okay. Na dito nag-isgot, Pastor, about sa pagkita ni Moises sa likod sa Ginoo. So ang pangutana nako, una nga pangutana, ang ama ba to o si Jesus na anak? Okay. Ang amahan ba to o si Jesus? Dungaga na to, ah, dili lamang naong ang nakita. Likod. Dili lamang likod. Okay? Apil pagi kamot. Yes. Yeah, aki patiil. Now, ang pangutana kinsa to? Actually, dili to ang amahan. Kaya ang amahan dili na pwede magpakita sa tao kay suko siya sa tao. Saya 59 versikulo 2. Naingon siya din 59:2. Apan ang inyong kasalanan maoy nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios. So di na makigistorya ang amahan. Siya ang agabriado. So dapat ang anak muna og aron siya mugunit sa kamot sa tao o guniton ang kamot sa amahan idugtong pagbalik. So pangutana kinsa to? Si Jesus kate. Follow up question, Pastor. Kung si Jesus sa Exodus nakita na ni Moises, nganong sa Lucas 2:52 nakita nato nga ang ibang apat ka ebanghelyo nagsubay sa pagiging pagkatawon ay sa pagiging pagkatawang tao ni Jesus. Kung naa na siya ilawas dito nga nakita ni Moises, nganong ipanganak pa siya? Ipanganak pa siya nga iyang kuwaon ang lawas mismo sa usa ka tawo. Kung naa na siya ay lawas, naa na siya ay lawas dito nga nakita ni Moises. Ang imong gigamit dos 50 Lucas 2:52 pa sa 52 nagingon. Og si Jesus mitubo sa kaalam og sa gidak-on og sa kaimuot kaniya sa Dios og sa tao. Unsa may punto nimo ani? Ang punto nako, Pastor, gikan sa gamay siya gipanganak ni Mary, nagdako siya. So gikan sa sanggol hangtod nga nahiamtong siya, so iyang lawas ni dako nitubo pod ang iyang kaalam. So it means asa na to tong nakita ni Moises dito sa panahon ni Moises kay si Jesus, ang atong pagtuo si Jesus man to. Kato nagpakatao to siya. Katong nakita dito kang Moises, mao nang Kristong nagpakatao. Mao nang sa Roma 5:5 na tao si Kristo nga mao ang Dios. Na karon kay natao man siya, asa siya nagkuhag unod? Nagkuha siya kanon lalang sa Espiritu Santo. Atong basahon, nga kana siya, gitawag na to og lalang sa Espiritu Santo. Okay? Sa Lucas din eh, dili sa Mateo. Tantanaw na, Lucas. Yay, Lucas. Okay, gamay lang. Balik siguro ta sa Mateo Kapitulo 1. Ano versikulo 18. Og ang pag-anak kang Hesukristo na hitabo sa ingon niini nga pagi sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose sa wala sila nag-usa siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. So nagsamkon siya dili sa similya ni Joseph, sa Espiritu Santo. So ang Espiritu Santo mo'y nag paabot ni Jesus Christ samtang siya nagpakatao. So sa dali nga sa mubo ang istorya, Pastor, nawala na ba to katong lawas o likod ang kamot kay dili man makita ang nawong nga tong nakita ni Moises sa una nga panahon? Wala sa kung nag-ingon nawala, ang akong giingon siya nagpakatao. So meaning to say, ang katong Kristo nagpakita panahon ni Moses, siya nagpakatao. Kanang word nga nagpakatao, dili gina siya tao. O ikaduha, eksistado na siya daan. Eksistado ba siya daan? Yes, basahon na to. Juan 18:33, kung eksistado ba siya daan, sukad pa kaniad to. Okay. Juan 18:33. Okay. John chapter 18. Okay niya. Dili, 33, 30 city. Okay, atong tanahon. John 18. Okay, 37. Ingon siya din eh. Okay, John 18, 37. Ingon siya, si Jesus, mitubag kaniya, imuragayod kining pagkasulti ha.
ug maoy mitugan disud ta sa diretso na ta 36. Si Jesus mitubag kaniya, ang akong pagkahari dili niining kalibutana, ug ang akong pagkahari iya pa niining kalibutana, nan moaway unta ang akong mga alagad. Remember ha, ang iyang pagkahari dili niining kalibutana, meaning existed na siya dito. Okay, siya existed na siya. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutana, ug si Pilato miingon kaniya, hari ka briay. Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo ako hari, ug alang niini ako nagpakatao. So ang hari kani adto nga nagpakita kang Moises nagpakatao. Okay, sunod question. So mauring punto na ako, pastor. Napakunta napakoy pangutana kung sa pag-abot ni Ginoong Jesus asa nga figura katubang nagpakatao siya kung katong nakita ni Moises ang atong makita sa ikaduha niya nga pagbalik. Pero diri ang akong punto, pastor. Sa Isaiah 42 bersikulo 8 nagambal diya nga sa Tagalog version, ako ang Panginoon ng aking pangalan, ang aking kaluwaltian ay hindi ko ibibigay kahit ang aking kapurian sa inanyo ang larawan. Ang pangutana nako, pastor. Tama ba nga bugamit ta sa larawan ni Ginoong Jesus? Kay according sa ikapulo nga sugo, hindi ka maghimo sa mga inanyo ang larawan. Kay naatay kay isa kakita ko sang bata, makakita picture ay si Jesus. So mabutang sa ilang isip nga amo gali ni ang itsura ni Jesus. So possible ba nga malinlang sila kay according sa Mateo 24 na ay mga antichrist nga magingon nga ako ang Kristo, naa dito ang Kristo. So pwede ba nga maano ning mga kabataan kay ang ilang huna-huna karon ang makita nila sa aton mga presentation, ang makita nila sa television ang itsura ni Jesus. So ang pangutana, maugid na ba ang itsura ni Jesus? Okay. Kaya nga balya, hindi ko pag-ibutang, hindi ko pag-ihatag ang akon nga glory and ang akon nga akapurihan sa inanyo ang larawan. Okay. Possible ba nga kini siya makaapekto sa mga kabataan? Kag ano ang aton nga stand? Motubag ko, wala na sugad na ito gihimo sa Adventista. Ang Isaiah chapter 42 ngadto sa chapter 44 naghisgot og kinulit nga mga larawan. Larawan nga dili makadungog, na idalunggan pero dili makadungog, na ibaba pero dili makadungog. So nag-refer siya sa kinulit nga larawan. O gantanaw na to ang Exodus Kapitulo 20. Dili ka magkulit o larawan. Question. Kanang picture diha, kinulit na dili? Dili na kinulit. Gitawat na sa Hebrew nga, gitawag na to pinulungan nga pisil. Pisil means graven. Wala pa sukad ang Adventist naghimo o graven image nga gipakita sa bata. Graven image meaning nagkuha ka og simento, gipurma nimo og ulo, gipurma nimo og dughan, simento na hantod sa tiil og imong gikulitan ang mata, gikulitan ang ilong, mao nay graven image. Ang kanang nasa bata picture. Ang picture o graven image sukwahi na siya. Okay? Nagita? Get. Sige, next. Pero possible nga pareho sila, pastor. Kaya ang type unique naman karon. Sa una, sculptor, gina-bilok na pastor. Kaya karon kay mga pintor naman. So possible naghihimo gyapon ka ng larawan. Ang akong pangutana, maka-apekto ba siya sa mga kabataan? Kaya karon mga kabataan, makakita ang picture, ang ilang muna-una, mauna si Jesus Christ. Okay. Kaya ilang ang pagtudlok ay si Jesus Christ. Wala sa mga bata nga nandag ko ningon nga mauna si Jesus Christ. And that is only an illustration. Kung pananglitan ang bata ni dako og miingon nga kini mao ni si Jesus Christ ako ning simbahon, mo nay problema diha. Pero ang Adventista nadako siya walay usa nga nagyon kini picture mao gini si Jesus Christ, walay usa. So therefore dili siya mao ang gisgutan sa Biblia. Napangutana na abay picture mura og gitawag og decoration nga dili siya kinulit apan gidecorate sa sanctuary naa ang kirubin nga naasulod sa templo. Pero si Moses ra ang gisugo, Exodus Kapitulo 25. Pero ang paghimo sa kirubin, wala gawas sa templo. Naas sa most holy place. Unya kato nga sugo, si Moses ra ang gisugo. Unya tapos ato, nagilis ang tabil sa diyang gilangsang si Kristo, Mateo 27:51. So therefore, wala na tong kinulit nga larawan, pero picture na. Okay? So ako ang pastor, kay ngunin mo kanina, gigamit nimo si Moises, kay gisubo man si Moises, dili, wala ko'y against pastor, ako lang gibutang ang plaster ko, maurami na akong prinsipyo.
Ang isdi iba gisubo kung maghimo patag ilustrasyon nga larawan. Okay, motubag na ko? Okay, ingani. Walay mabasa nga wala gisugo kay wa may word isdi sa Biblia. Tanang reliyon wala diha, Catholic wala diha, dating daan wala diha. Okay, walay mabasa nga gisugo. Pero wala say mabasa nga wala gisugo. So tabla ta. Di ba? Pero si Mrs. White nagpahimo sila ni James White o gitawag na to og plan of redemption nga usa ka dako nga picture nga naay cross dito sa Garden of Eden na ang itsura ni Jesus Christ o adunay pagbalik ni Kristo na ang picture ni Jesus Christ. Kung sayo pa, gisaway na unta ni Ellen G. White. Wala niya gisaway ang picture, pero gisaway niya ang kinulit nga larawan. So lahi ang kinulit nga larawan nga nasa Biblia o lahi ng picture kay wala pa'y picture sa Biblia. O iyon na ni Mrs. White. Okay lang pastor nga kay na ano man god ko pastor kay ba ano man god kay dagat mga ilustrasyon sa picture ni Jesus Christ ang uban lahi-lahi. Lahi-lahi ang ginagamit ba kay tungod nang kanang atong presentation isal ba po sa mga lahi nga no. So asa man si pastor kay wala man ta ka sure nga maugi na ang larawan ni Ginoong Hesus, asa ang mas safe maghimo tag larawan ilustrasyon ni Jesus Christ kay kita mismo di man ba makatuod nga maugi na ang ako miyong ko, safe ang picture. Kaya gano'n, mismo si Mrs. White, na-picture kang Jesus Christ. Pero kanang picture, pastor, kanang gigamit na. Wala tayo problema kay Mrs. White na ba yan? Propita na ba yan? Pero ang pangutanan ako, pastor, kini picture na gigamit na itong ilustrasyon, mao ba na ang gigamit ni Ellen G. White katong sa iyang panahon? Na ay pipila. O gibutang na ni Mrs. White sa picture sa iyang balay. Kumado ka dito sa US, diha sa iyang balay, naadiha ang gitawag na itong picture. Sa history pagyod, nakaduaw ang usa ka tawo nga ngutana gyud ni Ellen White. Wala ni siya sa gitawag na to gina-reveal sa uban. Apan gipakita ang picture nga iyang gibutang didto sa iyang balay. Og wala niya gisaway katong picture. Wala sa ningo nga kuan ang picture. Wala. So therefore, pwede ang picture for illustration. Mayong gikag illustration, wala na siya magbasi og unsay height, unsay gibak-o, didak-on, basta illustration lang gina siya. So dili siya basihanan kay illustration man lang. Okay? Next question. Hapon, no? May hapon. So happy Sabbath. Mangunta na lang ko, pastor ba? Kanang picture may isgutan na to. Kana bang makita itong picture? Siya ba yun na si Jesus Christ o artista lang na? Okay. Kaya naman ko'y pangunta na sa kuha nga, kamu mabintista, mga tumog langit, buha mo kita, may man may kita namin. O makabot ng langit, di namin maglibog asa among Ginoo. Pero sila daw, kita daw, maglibog ka, magpangutan na pa tao, kinsa itong Ginoo kay wa man tayo picture. Ako na so, magpangutan ako, tinunan na iba nga, kanang picture nga itong makita karon about kay Jesus Christ. Mauman ang naungag yun o dili? Munang similar ang imong pangutan na sa iyang gipangutan na. O ako na siya dito ba? Illustration na na. Okay, panganditan, magingon ka o cross na mas Biblia ang cross. Nakingon diya, illustration lang niya, ay siya pagdiyak. Naamas Biblia ang cross. Paglakaw mo, pasaan na ang cross. Alala, mamuta na pa ka, unsay sukat sa cross, kinong pasaan nun. Di ba? But that is only an illustration. Mismo si Paul, nag-isgot na ang cross na maoy nagdalat sa dalan nga doon sa kaluwasan. That is illustration, hindi siya literal. So therefore, ang illustration, wala na magpangayo o unsa gyud porma, unsa exact kay illustration. Kanay mo gipangayo, dili na na illustration. Picture na gina, kung ato kas lang i-picturean ni Jesus, mao na imong gipangayo. Pero ang atong gisgutan diri ang illustration. Illustration. Yes. Sa lakto di gyud nagakway ni Jesus Christ yun ang napilit dira o kanang pangutan na yun ako mao ba nang nagakway pagitaon na buklangit o di gyud. Kay illustration lagi. Wala ko nag-ingon. Wala ko sabot nga, di yun ang nagwaya yun. Ay, sa pamina sa, illustration lagi. Sabta lang ang word nga illustration. Giskutan to yung kaganina, gisampol ko cross. Napasaan na ang cross. Wala mag-ingon kung sa kadakon ang pasanon. Because it is an illustration. Sige na lang. Sige na lang? Sige na lang. May pangunta na din rin, Pastor ba?